ka guys. Ako si Eli Tenorio, Kidpat Chairman kon Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, magtudlo ko yung duha ka klaseng technique pagdakop sa pagpatal sa fruit fly. Pwede ta mo gamit aning natural insect attractant. Kani siya guys, kining suka ni siya sa lubing nga way tungog o molasses. Pero kung wala mo molasses, pwede na ang asukar nga brown. Kung tunga sa litro ang inyong kuan, ang inyong suka, tumbasan po yung tunga sa kilo nga asukar nga brown. Inyong pabukalan ngadto sa 10 to 15 minutes. Pero kung wala mo, kung naa mo molasses, pinakabist ang molasses kay humot ang molasses. Ya. Mao hapon to ang tunga sa litro nga suka, tunga po sa litrong molasses. Kibali 1:1 ang ratio niya. Mga pabukal 10 to 15 minutes niya. Ang kining inyong natural insect attractant mo ni kitawag sa organic. Pwede niyo siyang ibitay sulod sa pilihan. Ang ikaduha kini, Catcher Pro. Kung walay Catcher Pro, pwede mo gamit mo atong kuan guys, katong Supernet. Pero sa akong experience, mas nindot ang Catcher Pro kay mas attract siya ang baho kaysa Supernet. Pero wala siya Catcher Pro nga Supernet ang available sa tindahan. Pwede po itong Supernet, pero mas lamang kung naan yan atong kanay Catcher Pro, naay Supernet, mas lamang Catcher Pro inyong palito man akong advice sa inyo ha. Kay mas lami siya og baho, mas pilit sa baho kontra atong kuan katong Supernet. Yang inyong style ani pag-spray, pakita ko niyo ron sa pag-style pag-spray para nga mapilit siya sa inyong katong pudra kinani mga disposable nga plastic bottle. Nya ang inyong pag-spray 10 cm para dili siya mouse out og layo ang inyong kuan, isik niyo sa inyo gamiton. Ang kantidad ani ron guys 700 plus 750 to 780 sa mga tindahan. Ya, ipakita na ko inyo ang paggamit ani. Di inyo isulod sa palihan, inyo lang ikilid kay inyo kung isulod sa palihan imbes nga inyong gipagawson ang fruit fly, inyo lang gipasulod, imbitar niyo sulod sa palihan. Ang paggamit ninyo ani inyo ibutang sa kilid ang mga ipangbitay niyo mga katning plastic bottle nga disposable nya. O kung mag-organic mo ani natural insect attractant, pwede ni sa ibutang niyo sa tunga kay di mo siya taas og baho gyud ang iyang madakop ani katong nga nabilin dire nga magsuroy-suroy. Musulod dire makipakita nyo guys oh. Mo na yung mga fruit fly nga nakuan guys nang matay na sila na ra oh. Pero matan-aw nyo nga mapuno na ni siya, murag na siya katugpahan sa mo sulod nga fruit fly. Pwede na po ni ilisan nyo, maghalo na po mo katong suka raman og wa mo molasses, pwede naman to asukar. Mao siya po ito'y inyong pamaagi. Mo butang mo pila pitulo man ako ako na sing kunabana magkuan og isa ka baso nga molasses para ini kaman nagbuhat igo ra mong ilunod kay inyong istak-istak pwede hapon maistak pero basta gitong bagong pinabukal ninyo inyo sa pubog naon isod niyo dire wala nyo mapakita pagpabor nagbitay na buhat nilaan para ako lang gipakita nyo kung saan pag technique pwede mo buhat og organic pwede po mo aning kini organic hapon ni siya kay di man may kurat ni kay di man siya imong kanang makuan sa kuan sa gibitay ra man sa ipakita na kun ang technique na saan pag kuan ikilid ra siyang palihan. Ang kining natural insect attractant pwede niyo sulod pero ang kining Catcher Pro or Supernet inyo gining gawas pakita na ko nyo ang pagkabitay sa Catcher Pro ni mga gamit ani. Pero mo gamit mo guys kinahanglan katong mga puti nga plastic bottle ayaw po mo atong mga basyo sa medisina ng itom kaya isa kani yellow may color ani mao ni pangbitay guys oh. Ikilid nimo sa palihan kini dara oh. Mao ni ang iyang dara mga fruit fly na milit guys oh. Namo ni napili na milit nga mga fruit fly. Taas kani sa latos yang baho ani akuhaon pa ni 100 meters. Mao nga ayaw nyo isulod ni siyang palihan ni lapli naman kay inyo ni isulod. Imbes katong mga fruit fly sa gawas labi na pasanan ng mga bayabasan, daghan ng fruit fly wala mga parehaan nang naay kuan lumboy. Daghan ng fruit fly nga muda po ana pag inyo na ibutang sulod sa palihan. Adto non sulod paingon ang fruit fly meaning sa daplin kay ibis ang sa tunga mo gawas nya katong paingon pun mo sulod di na kasulod kay nakatang mo sa dapin pagkitaghan akong gipalibot ani guys mga almost mga tunom o 5 ni siya ka buok ni kaduhang technique ani guys kay kining fruit fly di ni mapatal nya bindisi mananap bindisi na kay murag di ta kita asa mga tuog diha po isang technique sa kuan guys oh pagkabutang sa plastic bottle nga mineral akong giputol then gituhog gituwad kay nig-spray nako sa ilalom
Di siya mabasag ulan oh, bisag mag-ulan siya, naibud nga pusod sa sulod. Mapatal siya kay ang sa gawas gud imurang siyang pwede siya imo tindugon sa baba hektan pero pag mag-ulan di na siya kapilit ani kay basa man pero mawa na pa ulan makapilit tapos pero kini siya pagka-teknika nako lang gitistingan pero kuan siya guys nang epektibo na mga fruit flies lalong pud oh. Kuha gihapon. Kay layo sa kay kaong layo kini siya madaganan nga makuha ang fruit fly mainganyo kay naa siya baho sa bay ang makuha aning kuan kapsel pro katurang mga laki nga kuan fruit fly kay ang trabaho aning laki nga fruit fly guys mao ni mag-upa sa bay niya ang kato na pong bay mao na putoy maparhani guys na ay pag fruit fly guys mao ni siya isulta guys maikot na ikotan sa fruit fly kini fruit fly nag-ikot ani nagapag spring bidi kato akong OHN katong organic herbal nutrient patal siya di siya nakapinitot kay epektibo kay itong organic nga spray guys pag insecticide ang basta ang trabaho sa laki sa bahay nga fruit fly siya mo mag-ikot aning bahay aning mga tong palya pag maupahan siya sa laki nga fruit fly mo tong makadala sa similya nga ulod kay katong ulod igadag ko ato mahimo na putong fruit fly mao kinahanglan patalo na to ang laki bahala maglupad-lupad tong bahay mo ikot na gyapon di man siya makaingon kang matilok ba mahurot ang fruit fly mo ikot tong bahay wa di na siya makadaot yung palya kay wa naman siya similya nga ikasulod sa imong palya kay adto niya kuan ang yang similya sa ilalom sa ang palya talong baron adto na siya himuon nga gi nga himo na siyang fruit fly ada guys mo ni akong gi pangbitay kilid pero sa mga kilid di ayaw ginigbitay ang tunga kay ang ubang kong nagagamit ani gibitay sa tunga matinga sila nga pati nang daghana na Ginoong nanulod hapit na di ba pareragan aba nagkisikin naglihok-lihok pa guys oh na lihok-lihok pang tiil parehanin bayabasang kilid kay imo ni siyang ibutang sa tunga-tunga kinita ng fruit fly sa bayabasan mahurot dito sulod pag mabulit na ni siya og wala kabatugan sila di automatic tong kuan magtapok ng tunga so pala man i-daplin nimo kay paingon sa daplin silip nimo nga mapuno og mapuno na ni siya og kining fruit fly wa day kabatugan gamit mo kaglain nga mga basyo sa kuan plastic bottle mao rin akong tudlo ninyo sa unsaon pag technique sa fruit fly ang fruit fly usa na isang dangan sa atong mga tanom pero maagapan nimo katong natural insect attractant okay to siya pero itsa kahimo sa ani kay kato siya ako magito siyang nakuansod sa mga duha ka semana na aram gay mo sulod ato mga 10 or 15 kini siya hapon ko ni siya gibutang wala ko video kay karon ni kalori video hapon pa gibutang ang namilot ni ron mga kaya ng mga hapit mo 50 di lang man gibitay isikakil daghang kinamit ani paminaw ko ang nakuha ani gikan gahapon hantod karon kaya na may ko mga hapit 400 kabog fruit fly sa to pag nakaikot ni si ibong mga bungas ang palaya dako nagdamage mga pag magsugod nagigbunga niyo ang palayhan kung gusto gyud mo nga dili kay madaot yun bitay gid mo ani kung wala gid mo ikapalit ani pwede daghanon yung bitay tong kuan organic ninyo katong natural insect attractant para nga makontrol niyo ang fruit fly nga kuan po ani ni kahuman ninyo ani og mapuno ni siya inyo ni siyang pasagdaan lang pwede sa pasagdaan niyo siya kay sunod yung gamit kini siyang mga fruit fly mga tangtang ani mga kuha pwede pud usban yung spray nga pag spray ni pakita ni pag spray ni guys o shake ninyo ni i-distansya lang ganyan mga 10 cm kay yung ilayo bukad nag-ayo di sa ato pa dili siya kapit mga 10 cm ana lang guys ang dagan no ana kay ginyo hagin ang ilayo dili na siya ka lag mukatlag na may manang mga 10 cm lang kaya yang kuan yun nakapilit patan wala usik no ana ran dagan pag sabot ninyo nga kanang puno na ilis na kay butang kana pwede na pasagdaan nyo diha kay maabot ang mga pila mga tuig moran siya maputi pwede na pa sa bawo butang pero ang inyong kinahanglan yung ibita ari tuwain para kay taybak maputol raman og more technique kung saan pag kuha niyo sa fruit fly mo gamit mo natural insect attractant or inani catcher pro kung dili super net kay epektibo kay na siya og maor na daghan salamat.